to. Pero mula gamay pang imong igo na ko at entrada ko dako naman puti ay ba. Kaya lagi ko desperada gipasagdan ran ako na silang dumugon ka alang gakso nila bisag hagon pa pero ing taon hangtod aping ramo. Pa-picture ako nimo gwapo kadyot rani hinairagay 1, 2, 3 pa-picture ako nimo gwapo upload ayon sa Facebook bahala ko sa like na po pasok picture ako